pinaagi kang Kristo Hesus nga di kanato ang dili ikatandi, no? Ang itawag kang Hesus unconfirmed promise of God through Jesus Christ in our life as a Christian, kita nga mga anak sa Dios, no? Atong teksto mismo na sa Juan kapitulo 14. Gani na Juan 15 matanong, Juan 14 ta karon. Juan kapitulo 14 bersikulo 1 taman sa 3 nagingon diri, ang basahon. Ayaw itugot nga masabot ang inyong mga kasing-kasing nagatuo kamo sa Dios. Tuo usab dinhi kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghan nga mga mansyon. Kon dili pa kini tinuod, ako nagasulti unta kaninyo. Ako mo ato aron sa pag-andam ng dapit alang kaninyo. O kon ako mo ato mag-andam ng dapit alang kaninyo, ako mo ani pag-usap o mudawat kaninyo nganhi sa akong kaugalingon. Aron hain ako ato wa usap ko kamo. Mo ni gisulti sa pulong sa Dios. Ampo ta? Amahan nga lagi nun sa makausapan, ikaw gihapon Ginoo ang magaputo sa matag usa kanamo sa imong dakong gahom o grasya. Ikaw Ginoo ang magasambong sa imong gahom. Pinagi Ginoong Dios sa usa ka dili matuklan Ginoong Dios nga lihok sa banang Espiritu Santo gamit ang imong pulong sa mga pagsatag sa gatong nabuhi. Aron Ginoong Dios mahimo kini usa ka usa Ginoong Dios ka mga elemento nga makapalingon sa among magalag samtang niya kabiginon ni katapusan mga adlaw huwag ang imong tagna sa kaloyhon sa kinabuhi sa mga magluto magkaabot ng Ginoo sa dili madugay huwag karoon ang Diyos ako nagampo kanimo ng imong pulong imong Ginoong pagagamahan o ikaw sa kanunay Lord God magministeryo sa imong pulong karoon nga among pagkaisputan tabangin matapusan nga makasabot sa imong kabubuton magkasabot sa imong pulong nga among pagkaisputan karoon na napuntangon. Sa imong ngalan, ginugitugyan, masalip na mong kinitanan. Amen. Amen. Okay. Ang atong minsahe karon may son, ang dili ikatani ng mga saad sa Diyos, pinagi ni Jesu Kristo nga ni kanato, nga iyang mga katawhan, mga anak sa Diyos, kita nga nakadawag kang Kristo. Now, atong na, siguro may son, dili na ko ihatag din ni, palo naman pa sa background, ani, nga samtang si Kristo rin sa kalibutan, nagministeryo sa mga tao, gamit ang niya mga pulong. Ano na isang nag-bagpat ka nun sa mga pulong, nalikamot sa pagpasakot? Sama diyan po nato karon. Nagkanunay ka mga suna, nalikamot sa paghatag ng katinawan o pagpasakot sa mga pulong sa Diyos, aron nga, hindi may usayan at kung tinapunin. Karong rinso na may isun sa mga pahimbangno, mga pasidaan ni Kristo, alam ka na to, alam ka nimo. Nasa versikulo 1, kung sa ginoon niya, ayaw itugot na masamo ang inyong kasing-kasing. Ang una karon na itong pagkapamalandungan, mga punto may suon na ato karon paghiyusahan karon ni kamutangon. Una, mao ang gitawag may suon pasidaan sa Diyos nga ni kanato. Karon kanato sa atong ginabuhi karon. Unsa man yang pasidaan? Bato pa niya ako mabasa. Ayaw itugot nga masamo ang inyong mga singkasing-kasing. Wala niyo niya, ayaw itugot nga masamo ang inyong kasing-kasing. Pastor Skuro, ito mabasa. Nani ang atong punto. Karon, unsa man ang mga pasamong sa atong kasingkasi? Nini ang atong kapanahonan karon, unsa man ang mga pasamong sa atong kasingkasi? Atong tanawan may igsoon, una, atong makita ang kahatag kung dagong kasamong sa atong kasingkasi yung mga igsoon. Makita na ito niya, maugyon ang itawag igsoon, kasina sa mga tao sa kalibutan. Masina ta sa mga tao sa kalibutan. Mauna ang mga pasamok sa ato mga isuon nga kasing-kasing. Mauna nga si Kristo nag-ingon yun, ayaw itugot na masamok ang inyong kasing-kasing. Pakuntara, unsa may makapasamok sa itong kasing-kasing, kanang nasina ta may isuon sa tinabuhi sa mga tao na wala ang tangkong kaluwasan. Ano ba? Sila may isuon, buwino sila, lakaw nini, bisag asa patulong. Hulyong-hulyong sa mga barkada, ligaw-ligaw, bisag asa patulong. Inom, bisyo ta na, naa sa ilahan. Bulong barkada, naa diya kanunay sa kalibutan. O kung maglantaw ta sa kalibutan, sa itong isun, maglantaw ta sa itong kaugalingon, mas aralan pa ang ilang mga isuong-sunod sa ilang mga bagay, daghan sila kumabutan. Di ba, naisigutan naman ako kaganina, hindi kaya nakautan ang isun nga, baka batong tagdaghan mga butan, pero magpaabot na, tas ginoon. May karoon ang isun, pagkutan ng dili, anay bata, na masina sa mga tao nga naas kalibutan, mga tao nga dili mo ang tuglangin,
Ikaw ba kung nagkadawag kang Kristo Jesus, ang may patang masina? Ang pasigaw ni Kristo ayaw itukot na masabog ang inyong kasing-kasing. Kung saan ay makasabog sa itong kasing-kasing, kailangan magsunod na makakita ka sa mga butang sa mga tao na naaaling kalibutan na walay paglakong sa langit. Kung sa'y isuti sa Diyos mo isun, at tutang ka sa salmo, ang ay patang magsuon na masina? Ang ay patang magsuon na musundo? Kaya ka ng pulong kasina mga isun, gusto po din mo ba na sa mga nila, kung sa ilalang na ba't na naabot ka, muna itong kasina. Kanang kasina may sunig, agaw taksan at sgarbo. Pero ang pangutana, ang ay panato may sunig na sundukon o awaton. Ang mga tao may sunig na iyas kalibutan, walang paglaong sino. At umasama sa Salmo Kapitulo 37, unya, versikulo 1. Oh, versikulo 1, taas-taas na rin may sunig abot o ma, siguro na kung inuman o bak-bak-bak. Iyon siya rin may sunig, tanawa? Versikulo 1. Salmo 37:1. Iyon siya, ayaw pasuka ang imong kaugalingon tuon sa daotan ng mga mamumuhat. Ni ikaw magmasinahon, batok sa mga tibuhak o kadakutan. Ang pasigaan ng iso, ayaw kasina. Kinilay masina ka may iso. O niya dito, mapugganta. May ikaw man dito sa mga kaugalingon. Lakot ang problema eh. Muli ba, Kristuhan, Kristuhan ba? Nabaptis-baptis, magutaan eh. Di ba kung iso lang tayo? Mga kapungot, magiging balibalin, hindi tagalili yun, anyway. Nga naman may suon, tungod kay kita may suon na sina. Bakit pa man yung mga tao ni kalibutan, nalipaling pa man yung sina? Nga naman yung mga tao ni kalibutan, nagagahan man yung kwarta? Nga naman, ingon si pastor, puno mas panalangin, nga naman mas kato na yung mga tao, huwag si pasigma. Di ba makapamutan na tanang may suon? Pero kung sa isunti sa Diyos, ayaw kasinahin ang mga mamumuha o dautan. Nga naman, naagin na yung mag-isoy, dili maayaw, ano? Kaya naging naman ginoon, ayaw masinay. Kaya kung masinap, kanina mag-isoy, kung saan, magubot ang ato kasi-kasi. Kung sa inyo ni Kristo, ayaw itugot, kung matuhay ng langit, inyo si Kristo, ayaw itugot, na ang inyong kasi-kasi, magubot, tugot ang ini, mga butang ni kalibutan. Nga naman, tinita ng butang ni kalibutan, na masunod. Muna, isoy, ayaw din pailan siya. Kita mga anak sa Diyos, kung matuhay ng langit, dili kita magpailan siya. Padayon ta. Versikulo 2, mao gyud pon nga kapitulo. Kay sila madali, kay sila sa madali pagaputlon sama sa sagbot o malaos ingon sa lunhaw nga herba. Buti pa sa buti ini mismo di kita musundog nila. Kay dili sa dili malugay mamatay sila, wa kasi may paglaom. Padulong sila sa yuta o ilang kalabog-kalabog sa impierno. Versikulo 3. Kung sa'yo, itunod sa Diyos na ito, salig sa Ginoo o pagbuhang o maayo aron ikaw mupuyo sa yuta sa pagpanunod. Ah, sa pagkatinood, ikaw mapakaon. Yun siya ko, salig sa Ginoo o pagbuhat sa maayo aron ikaw mupuyo sa yuta o sa pagkatinood, ikaw mapakaon. Ang sikreto ngayon may isuon na masakrapan ka sa imong kaugalingon, maurang yung mag-isoon nga, salig sa Diyos. Kaya kung kita magkinapoy sa pagsalig sa Diyos, hindi rin kung taan na masamok. Kaya kung niya, ikaw, makakaon yun. Oh, pagkakakunta sa Diyos. Kung sabihin ka, kahit pa man sila, mga ilang sugan, gano'n, gano'n na ako na apsang litson ng baboy. Niya, pagka, ugma, ma, kung nagkitaan, ilang sugan, ma, litson ng manok. Sige lang, kaya ka na nagsigil ka o litson. Mabot ang panahon nga mahayblad na, mukirig na, mahayblad na, malubog, maimpirno na. Ayaw sundog, mga isoon sa kalimutan. Kaya kung kita mahimutan, masundogon, ingat ang kasulatan, kita masina sa mga taong may kultuhay langit, may isoon, kung si Kristo, magubot yung kasing-kasing manisan, ayaw itugot nga magubot, oh, masamog inyong kasing-kasing. Kung si sundin niya, salig sa Diyos, o salig usap ka na ko. O, oh, tiyawin mo na. Ang isa kayong mga isoon nga sikrito aron nga magpuyo ka sa kalibutan nga nagalaga sa Ginoong nga malipayon na aking katagbawa na tingin na kay satisfaction nga musalig rin ka sa Diyos. Musalig ka sa Diyos nga mahan o musalig ka ng Kristo. Norang ina. Kung sa ingon niya, ingon niya mga isoon sa versikulo 4, ipahimuot usap ang imong kaugalingon niya sa Ginoo. O siya mo hatag kanimo sa mga tinguhan sa iyong kasing-kasing.
imong kalipay sa kalibutan. Ayaw mo kang imong kalipay sa disco. Apit na lang ang sunod. Di nanay ko na sa disco. Kay level 2 na pagkaroon. Sunod si Mana, level 1. Pagkasunod mo yung katapusan sa Marso, wala na yung level-level. No? Wala na yung level-level, ha? So, pwede na mag-disco. Base bayan niya ang mga gustuhan nun, nga naam mo, tungkol mo yung sa influensya sa mga higala, labi na sa mga estudyante. No? Talangwaan, at ito tagay, na amin ito. Talangwaan, inalangan na ito. Madugay mo tayo, wala ito ng pahimukata ng mga tentasyon sa mga tao sa kalibutan. Pero mo kanin, ang imong kahimuot ay ibutang sa kalibutan. Asa mo nun ibutang imong kahamuot? Diha sa Ginoo. Kaya kung ikaw na iso, may kalipay ka sa pagbasa sa pulong sa Diyos, ang imong kahimuot sa pagbasa sa pulong sa Diyos, nakikahimuot sa pagtuon sa kanta, mag-awit ka, bisan na iso matulog ka, mahibulong ka, na ang imong espiritu magkanta sa Ginoo. Oh, amin niyo mag-iso, kaya nabitaw ko nga, matulog ko, kaya matulog ko mag-gabi eh. Mga iksoon, noong sa gina nga, bisag natulog ko, magdango ko, nga akong dango, may iksoon gawali ko, o nga akong iwalihan ka mo. Kanunay mo na akong mananguha, nga nagwali ko sa inyo. Oh, hindi ko tayo kayo, may iksoon. Kunya, nagpanahon may iksoon na magdango ko, nga nagkanta ko. Oh, di ako kayo kayo, may iksoon, nga nagkanta ko. Nagkanta ko, may iksoon, pito yung putin akong problemahan. Kay pagkanta na ko nuna ko, Mingsun, nagdangok ba? Pagkanta ko nuna ko, Mingsun, pagkuskod ko nuna ko sa kita, wala mo nuna yung mga kuridas. Nagkabata ko kay, imbis lang yung nagkanta ko, yung kanta na ko, doyok na ko sa ko ang gitar. Pag anak ko, Mingsun, ang gitar, doon may kuridas. Nagkabata ko eh. Nindot kay Mingsun, nga nasa muna ako na puro sa Ginoo. Kaya nga naman, bisang nga rin kasusunod sa kwarto. Nakasusunod sa iyong kwarto, Mingsun, malipayon ka. Pero kung ba, Mingsun, pag naalagay na puro sa balik, may iso, naghiko. Kaya doon nakatuig ko nung may iso on nga. Nagsigilang kulong sa mga itunod sa pandemic. Muna ka rin iso, nagkaroon na tao, nawa, nag-abot ka rin patay na. Kaya namatay, naghiko. Karoon iso on, doon ka rin nag-umbangol. Karoon sa kalayo sa impyerno. Pero salamat kay ikaw ka to, nagkahibalos ka matuwaran, kapatuwaran na iso, malipayon ta. Diha sa Ginoo. Bisag na natin mga problema. Bisag na natin sa mga suliran. Natin mga gipasaan yung mga kabukaton sa kasing-kasing. Pero mo ni Mason, kung naa, natong kalipay na sa Ginoo, mupatig babaw ka, ibabaw sa mga suliran. Suliran. Malipayan sila, malipayan kita, Mason, matingala sila, na kitang mga Kristohanon, ang atong kalipay na patig babaw, bisan sa mga problema. Ang mga problema, magpagkamatay. Pero kita, Mason, kumabot na itong mga problema, malipay mata. Kaya nga naman, kita, kini mga pagsulay, ang resulta ay may panalangin sa mga kinabuhi. Moment itong paglaon, basta kita gani nagkataproblema, o sigurado ta nga kini problema pagsulay sa Ginoo kay what the himo nga maayo amala what the himo nga utan maayo atong gibuha niya na kay problema makaingon yung kay sa na pagsulay ra sa Ginoo sa kuha isulay ra man sa Ginoo ang akong commitment ani kon ako unda mo us pagkalakad og pagsimba sa Ginoo ako ni padayon nga kay nani panalangin sa tanan unsa gisulti sa Dios kung isulod ipatumong usab ipahimuot usab ang imong kaugalingon diha sa Ginoo ug siya mamatag kanimo sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. Pumunta na karon sa tinguha nimo sa imong kasing-kasing. Ako pastor gusto na pastor ang tinguha na gusto sa kasing mahimo kong nurse. Ang tinguha na ko pastor sa imong kasing-kasing nga mahimo kong kanang engineer. Di ba kamo nga batanon mo na itinguha ninyo? Ang tinguha na ko pastor nga makatuloy-tuloy dito sa eskwela kay gusto ko nga mahimo kong abogado. Sumpihan na mo ka lang inyong mga tinguha, gamay na kayo na. Oo, gamay na kayo na. Giluwas magalita sa Ginoo, gikan sa kahon sa yawa. Gihapagan magalita sa Ginoo, pasari, gana na si Mansyon na Pulawan na gianam na kuslayo. Gana kayo itong tinguha na mahimo kang abogado, mahimo kang engineer, mahimo kang nurse, mahimo ba kang doktor. Kaya ka na sa Ginoo, oy. Pero binin yung mixon na gana to, nawa na to, nagkapot na itong pangandoy. Ngano man, wala nang utapatudlong eh, nga ikinanglan na ito. Diyos atong kinabuhi. Oh, kung sa gisulti si Ginoo, panayon ta. Nga nung nilingin ko ta, mga isul, masinas ka ni buta. Kaya hindi mga buta nga nga itong isultan sa unang ina itong makakot ko dito lang itong pangita ko sa ila. Kaya ang Ginoo, nagkadaugan ini, wala sa kanibuta, naas Ginoo. Kung sa gisulti niya, mga isul, panayon ta, versikulo 5. Itog yan ang imong dalang, asa na, itog yan ang imong dalang nga tos Ginoo. Saling usap niya kaniya, uksya, mo pahinabo
niini, mo pahinabo niini. Mo ni pasabot ni Isu nga pulong dalan. Nagpasabot na og imuhang pamaagi. Imong tinguha. Unsa man ang Isu ang imong tinguha? O ang imong mga plano? Gikinahanglan mga Isu ng imong isadbitar sa Ginoo. Ikarga ni mo sa Ginoo. Itukya ni mo sa Ginoo nga pa. O unsa man ang Isu, iyon pa niya. Itukya ang imong dagan ngadto sa Ginoo. Sali usab diha kaniya o siya mupahinabo diini. Buti pa sa mo. Mulampos na. Mulampos na mga Isu. Isa mga pangandoy ko sa itong kinabuhi. Unsa kita, isa kita mga tigulang na nabay siguro tayo mga pangandoy sa itong kinabuhi, no? So, hindi kita manalis ng Isu na nakagit yung pangandoy sa mga patagikuha sa Ginoo. Ang pastor, ako kong tinguha, muning ako mga anak, mag-eskwila. Ako mong tinguha, pastor, ako mga anak, mahimo siyang sila nga profesional, makapakon sila. O, hindi lang kay profesional, hindi lang kay profesional, may trabaho. Ang ato, ngayon kita na, ang akong tinguha, pastor, ang tinguha mga anak, nga naghuman ng eskwila, makatrabaho ni. So, tiyan talaga, bisag wala pa yung profesional ng anak, bisag wala pa naghuman, kalis. Pero kung ang itong tinguha ng anak, makabaton siya o kanang trabaho o ikaw ang anak, gusto nito na makabaton kang trabaho, ang isulti sa Diyos, may isulti, itugyan ang imong mga dalan sa Ginoo. Kaya agad, wala yung sikrito. Tanan na itong ikinahanglan, nakas Ginoo. Muna ang ilagyan si Kristo, pabilin ka mo ganako. Nga mag-aunig ka, ang isulti, si Ginoong Isu Kristo, pabilin ka mo din ganako. Kung wala yung nagrangiya ka, ikahatan niya, di alim mo. Pero sa ilang isulti, magduda mo ta. Ang problema, may isulti ang balabag sa mga panalangin sa itong kinabuhin. Kaya itong pagdudal, tinutog ginaisulti, pastor, no? Mga isulti, tinutog ginaan. Manan yung mga, kung di ka mutuo, anong mga pulunga, nagpasabot ka, waka magtuo, Ginoo. No, tanawa ko sa isulti niya ang isulti, ha? Versikulo 6, o siya magpadayag sa imong pagkamatarong, ingon sa kahayag sa usag ka, ingon, sana, ingon sa usag ka kahayag, o sa imong paghukong sama sa kuto. Kaya isulti niya ang isulti, kung ato ginintugyan ang itong mga dalan, kita nakasalig sa Diyos, tanawa ko sa isulti niya sa versikulo 6, o siya magpadayag. Kanang pulong magpadayag ng isulti, siya mo ay mo implementar in reality sa iyong kinabuhi nga makita mo na agad. Mahita mo yun. Di ako muna niya mong pag-asundiya. Iyan mo nung ipahayag. O iyan mo nung ipadayag. O siya mo padayag sa iyong pagkamataron. Kanang pagkamataron mga Isu nga gisputan niya, madayag na pinaagi sa pagka paghatag sa Diyos sa mga butang imong gitinguha. Kaya din mo Isu, kung ikaw panalanginan sa Diyos, kung ihatag sa Diyos ang imong gitinguha, kada itong matarong ka. Kano saan man mabatunan nato ang mga butang at itong gitinguha? Sa diha nga kita ng Isuon, nagkapalipay sa Ginoo. Ang nagkapalipay sa Diyos ng Isuon, mga kita nang tinarong. Diyan ka niya. Mula kita na nagkadawat sa kaluwasan, dilita magpatuyang sa kalimutan, dilita mga Isuon maglakwasa sa kalimutan, dilita magpatakat sa kalimutan, dilita mga Isuon maglakwasa sa kalimutan. Kaya ang tuyo sa Diyos, sa diha nga nagkadawat ng kaluwasan, iyan itang panalanginan. Muna nga kung maglakaw ka sa pagkamatarong, ikaw yung panalanginan o ang mga panalangin, ang tubag sa imong mga gitinguha, maunay nagpapadayag sa imong pagkamatarong. O tanawa, kung siya tayo, dugang na pagpahayag. Ingon sa kahayag o sa imong paghukong sama sa kautuhon. Kaya kautuhon, pwede ginagdanaan ka, kautuhon. Pero niya ang mga butanga kung sa magsyon na ikinahan lang na itong magkatunan. Ingon pa niya, pahulay diha sa Ginoo. Pag-ingon nga ng pahulay mga Isu, ayaw huna-huna ako. Ayaw dito mga Isu, nga huna-huna ang ah, dito ko mag Ginoo. Imong hinuong dudlay kay imong kaugalingon. Di ba nagsuon niya Diyos? Dumuol ka ng tanan, lagi ka po yan o gibukatan. Ang atong kapahulayan na alagyan sa Ginoo. Kaya kung di nita mga Isu, pahulay diha sa Ginoo, kung di hatangan na itong mga Isu, ang ganagang na kagaan ang atong kaugalingon sa nato sa Ginoo. Dili mo abot ang pagtubag sa Ginoo sa imong mga gitinguha, mamatay na ka. Muna mag-Isu na dili maayong mas Krista. Kay natin yung pangayo, nagbalik ang mag-Isu, no? Inumdong ko sa unang appeal ni ko prayer meeting, prayer vigil. Ampo ni mga pastor. Inyo din ang nagwali, kinahanglan lang kita ka nung hudukon ka sa Diyos sa tininuon na pagdoon, kumayo atong dilakan. Ampo eh mag-Isu, ampo na sila. Ang ganan na yung naghinilakay. Ako na muna.
kung magkila-kila, kung maayo, aliyaw-aliyaw, kung masakit at kung kasing-kasing, kung malumos, kung kasing-kasing, kung matay, kung hinila ka nero, nag-ampo pala nga nito sa dipangayo, hindi na po kapatol, kung matay ko, ano ang Diyos na isoon, hindi na kinahanglan niya yung gimong butla, pa kayo mo, kasing-kasing, para lang yung ikapakita, ang nga misalang kumituog ka. Ingon ang Diyos ko, tanawa. Pahulay niya sa Ginoo, o paghulat. Ayaw gani. Dahil mga tao gusto ng isoon nga, gusto nila nga ang Diyos, ilang butaan, Ginoo, paggali ba? Ginoo, paggali. Dili pwede may sunugso na ito ang Ginoo. Ingon ang Ginoo, paghulat. Ano ba? Ikaw kayo wala, sinaan. Karoon, panalitan ko si Brad Toto. Si Brad Toto na ako'y gitingunga sa iya. Kunya, siya kayo makatagpo sa akong iginanglan. Mudoon ko sa iya, mangyaw ko. Na ako ko'y katulog yung maingon ni Brad Toto. Brad Toto, padali ba? Dali, patakain ko ba? Ay, iginanglan na lang na. Wala ko'y katulog yung maingon anak. Kapag agunin mong naon, mong iningon anak. Siguro mo yung si Brad Toto. Ah, ikaw pa'y iginanglan, ikaw pa'y ka. Magbuot na ako. Alam, ulis ninyo. Ikumuhapag nito ba'y. Ginoon kahatagan sa Ginoo, ginoong bukso na Ginoo, mo na magsuon sa kinahanglan mapailubuntang mo pa ako. No? Talawa sa isutin niya. Pahulay niya sa Ginoo o paghula na mapailubunt. Alam ka niya, ayaw pasok ang imong kaugalingon, tungod kanila kinsa. Nag-uspag niya sa ilang mga dalan, tungod sa tao, kinsa. Nagkapahinabo sa naotang mga araw. Usay Ginoo, ito, Ginoo, padali, ano man sila Ginoo, man sila simba-simba, ano man nagdato na sila. Ingo ng Ginoo, mga isa, ayaw, paghulat ba, paghulat, pakihilo ba? Kining mga tao, mga isuon nga nagdali, kung magdali, tagano na yung isuon, delikado yung ena, kaya kadanganan sa mga na nagdali, mo na yung kasagaran mga bali, kaya nagdali man, no? Delikta magdali, ingat pa, de, sa inyo lang ko, wala na tayo, wala na tayo oras ng isuon. Naamang isusano, kapitulo 37, versikulo 34, matulog pa niya, paghulat sa Ginoo, o bantay ang iyang mga dalan, o siya mubayaw kanimo sa pagpamatuo, sa pagpanunod sa yuta, sa diha nga ang mga dautan, mga puong ikaw, makakita nini. O, kaya pagsulong, paghulat sa Ginoo, diling ka muna sa Ginoo, diling natuawayaw ang Ginoo. Kung kita mo ito, mag-iaway ka sa Diyos, masamok din ka. Kaya usap yung mga kata, hindi ako nito pinuhin ako. Nausap, kapoy lang yung sinipan nimo. Yung pag ginawa pagsulti, kung sa akong nanagos sa pagpanalangin ni Mudo, nawag mo kayo naon ang namukat-on sa akong kapatuhin. Nga nung inuman kong buot-buotan, yung mga takagulat, pailong, mag-iaway mo sa Diyos. Ang usap, hindi pinuuhan eh. Ingo nga, ang Ginoo mo panalangin, wali na pastor, gagawa ka pastor, wali, punos panalangin. May nga naging naman yung sama na kung pagpanalangin yung mga patingulan makagulo. No? So balik lang yung sa itong Kristo. Ingon si Kristo, ayaw itukot na masamong inyong kasigasin. So di ba wala itong mention? Pag ingon nga yung masamong, tungod kailangan yung magsamok-samok. No? Ayaw itukot na masamong inyong kaugalingon. So wala na kita yung oras ng iso, no? So, ikanawa pag ito yung makita na itong mention niya ng pulong nasa versikulo 2 na. No? Kung saan mo nag-isulti sa versikulo 2, ingon niya, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga mansyon. So, una din yung mention na itong nakita ng punto, ang si Kristo nagpasidaan na ito. Ikaduha, si Kristo naghatag na ito, maanindot kayong mga saan. Maanindot na saan. Ingon pa niyo, sa balay sa akong amahan, adunay mga mansyon. No? Wala mang ito yung oras ng iso, nung say-say anak, siguro basta balikan niya nato ang mga iso sa sunod nga Domingo. Pwede lang yung bayan yung mga iso. O, di? Ato lang yung kunulim na saan. Basa na ako. Dilingan ko mo ang lip, ha? O saan ka ng mansyon nga iso kang dilip, eh? Pinadayag. Dito tas pinadayag mo iso. Dito, dili ka ito na ikakumparar ng mga saat sa Ginoo dili na ito. O saan, magkaya kami ka, huwag ko mga iso. Ah, isa pag dili ko panalanginan sa Ginoo dili sa kalibutan. Basta na naman yung kung anong ang mansyon ng iyong Ginoo Diyos lang, okay na kaya na ako na ay? Oh, okay na kaya na ako na. Tanaw ako sa kisulti yung iso, napabinawa na. Sa versikulo 18, matul pa o. O ang pagkatukod sa paril ni ini,
nagagamit og hastir o ang siyudad lunsay na bulawan sama sa tin-aw na salamin. Unsa iyon ni Maisol? Ang pagkatukod kuno sa siyudad ginamitan og mga mutya kanang itaw og hastir Maisol no ni mga material nga gigamit ito mga materials nga gigamit. Unya ang tibuok siyudad kuno Maisol lunsay bulawan. Pag moingon ganing tibuok siyudad dito pumutuo nga ang dalan ng bulawan. Tibuok siyudad man. Mga banay nga gi plaster ni Kristo kay siya ang pagstorya dito sa banay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod, makasuti ako, makasuti unta ako kaninyo. O sa mga ato na ako, mga adang nagdapit alam kaninyo, mubalik ako, kuhaon ko kamo. Aron bisan asa ako, ato ausap kamo. Unsa klasiha sa puloy-anan, unsa klasiha sa mansyon na iyang iandang ato dito sa langit. Sa mga daghan, ibalik-balik ko na kini. Pero ako kaya po nga i-replace karon na isuon. Dagisan pag magpuyo, taning kalibutan ng upaya. Bisa dili po tapo na langinan. Kanala na itong pagkadili na mo itong impirno, okay na kayo wala. Kasi nagpuyo ka nila kayo, igan nito, o sinta ang Diyos. Lakwak sa ka-enjoy ka sa kalibutan. Pero pagkatumang mo sa utanan, sa ginoon ka sino, ito ka sa gila ang nakalayo. Paglantaw ni mo, murang tubig ka ulbo-ulbo ang nakalayo. Mulangoy ka dito. Para magmasulong ka. Nag-ingon ang kasulatan ng sinisyan, bisan-binsa na mga iitsa ni Anang kung nagbukal ng kalayo, Maison, nag-ingon ang Diyos, dili siya dito mamatay o dili siya masunog. Ang iyong buhaton dito, magkakot-kot yan ang ipon, magtiyabaw, maghilak siya sa tumang kasakit sa nagbukal ng kalayo o dito, Maison, sa walay katapusan. Muna nga yun ako, Maison, sa atong paggawat ng Kristo Jesus na itong Ginoo malulos, bisag nagpuyo ang kong payag din ko, kinaginan ako. Mahalag ko panalanginan sa Ginoo, okay na ginanako, basta gulang yung kumaimpirno. Kaya isa mga isoon kung nagpuyong payag, nagibumbungan lang siguro mga isoon o kanton. Kung ako mga isoon, naganawat ang Kristo, naglagaw siyang pagkamataron, dito sa langit na ako'y mansyon na bulawan. Iyon si Kristo Jesus. Bigyan pa nga, yan si Kapana, ni Apa. Dili naman mansyon. Dili naman magsuon nga mansyon na bulawan. Iyon makita din yung isoon sa Ikalong Timoteo Kapitulo 4, versikulo 8, unsa? Diyan naman ka dito o kurunas kinabuhi, o kurunas pagkamataron. The crown of righteousness. Unsa pa? Sa pinanayag sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 12, unsa pa ron? The crown of life. O niya may isuon sa unang Tesalonica Kapitulo, o Filipos niya, Filipos Kapitulo 4, versikulo 1, unsa pa ron? The crown of rejoicing. Kurunas kalipay. Kurunas tinabuhi. Kurunas pagkamatarong. Kung naikuruna, kung sa may posisyon na inyo mo, hari ka may iso. Isulti na mag-isul sa manang kasulatan. Pinadayang Kapitulo 21, versikulo 5. O wala na'y gabi dito. O sila dili na mag-inahanglan o kandila ni kahayang sa adlaw. Kay ang Ginoo ang Diyos nagahatag kanila sa kahayag og sila muhari talaga og sila muhari hangtod sa kahapuran hari unta ing sa kasulatan ingon sa Dios dili lang kay kana magso unsa pa sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 3 unsa gisulti versikulo 3 hangtod pa ison sa versikulo 5 matod pa diri. O kako nakadumo, kung usap ka mag-usok ng tingog, gikan sa langit, yan nag-aingon, tanawa, ang tabernakulo sa Diyos, ana uban sa mga tao, huwag sila magkapuyo, uban kanila, huwag sila dili na, huwag sila dili mahimo, huwag sila mahimo, oh, sorry, huwag sila mahimo ng iyong katawan. O ang Diyos mismo, manauban kanila, huwag mahimo ng ilang Diyos. Versikulo 4, Ug ang Diyos mupahit sa tanan nga luha gikan sa ilang mga mata ug wala nay kamatayon ni kaguol ni paghilak ni aduna pay bisan unsa nga mga kasakit kay ang naunang nga mga butang nangahanaw na bisikulo 5 ingon diri mention ug siya nga nagalingkod diha sa trono ingon tan-awa ako magabuhat sa tanan mga butang nga bangko ug sila
Kung siya mingon nga rin ka nako, isulat kay kining mga butanga, tinuod o matinumanon. Dili lang mag-isulat sa kwatro. Dili lang mag-isulat na ikaw dunay, doon na kay mansyon na Bulawan, dili lang na kay kurunas, kuruna dito, dili lang kay naghahalil ka. Unsa ko, dili na ka mamatay. Buti pasapot, nakabaton kang mansyon na Bulawan, yan yung nagkagubiya dito. Ako mga iso, nakatungkol kong balay sa likod. Kanang balaya mga iso, hindi ko magdugay, anak. Mamatay ko, wala na kuliya. Oh, kini pala na butang nga na akaroon diri. Na akakaroon, pero huwag kakibalang ganun sa aka mamatay. Kana, hindi na, hindi mo madala. Na ako'y kutsi. Pero gana akong kutsi mga iso, hindi kamatay na ko. Wala na kuliya, hindi na ko umundray naman. Hindi ako kasakay, anak. Pero ang Diyos mga iso, nag-andam na to o mga buta, naging naging natubiyaan. Ngayon naman, hindi naman na mamatay dito. Hindi na mamatay mo. Wala ay kamatay yun. Hindi mo hilang ba ka? Labi na kung yung anak masakit o pagkay kwarta, muhila ka. Labi na pagayuan ka, kanini ang down payment sa kwan, kanini ang hospital, muhila ka. Wala kay kwarta, kanini ka ka. At dinanong yung masakit o buwa kay kwarta. Pero sa langit pa yun, wala ay paghila. Kaya nga, wala na may sakit, wala may kamatay dito. Mukhang ay akong paglaong. So wala tayong oras na eh. Bisaya naman ito mga iso. Tulong ka putang ang akong hisputan na ang akong mga ibili ng iso ng mga punto. Pulas yun, mga punto na unang akong didiscuss. Una, una mga iso, magmabinantayon kita, sumalat sa kapasidaan sa Diyos. Ingon sa Ginoo, ingon ang Diyos, ayaw itugot. Kinahanglan ka bantay ka. So, nasutugo na sa Diyos. Ikaduha, magmasaligon kita sa iyang mga saan. So, may saan niya? So, matay sa mga na dumulidag ang mga mansyon. Ang ikatulong ay solo, ang inang kumadiskas, mauni, magmatinuhon kita sa iyang mga pulong. Magmatinuhon ta sa mga pulong. Wala na ako na madiskas. Kung saan niya ang mga pulong niya, isa ka, di mo na ako biyaan. Ay, dapat mga bisikulo mga iso, nagkaroon niya si Kristo. Ang ating ipapot si Kristo mo balik. Pero ang tinuon mga iso, na si Kristo nagpupat sa mga sa kong kasikasi. Kung baka saan ako bisikulo mga iso, isa ka bisikulo, ayaw ko mag-ampo, ha? Juan Kapitulo 14. Juan Kapitulo 14. Kung sa ingon ni Ginoong Iso Kristo niya. Juan 14, 13 na tapos 14. Juan 14:13 at 14, matod pa. Masakto ba ko? Adili ay? Juan 14:23-24 ay. Matod pa niya o? Oh. Si Jesus mitubang kung mingon na to kaniya. Kung ang usa ka tao na higugma ka na ko, siya magabantay sa akong mga pulong. O kang akong amahan mahigugma ka niya. O kami, buti pa si Kristo ng amahan, o kami, muanha kaniya, o maghimo sa among puluyanan, uban kaniya, lukul niya kayo magsun, ang Diyos na amahan o si Kristo, naasa to kasing-kasing. O kami, muanha kaniya, o maghimo sa among puluyanan, uban kaniya. 24. Siya na wala na higong makanako, wala nagabantay sa akong mga gipanulti. O ang pulong na iyong nadungog, dili ako apan sa amahan na ipadala ka na ko. Mga iso mo na yung na itong konklusyon ka nung diri, ikatulo na ito, mga iso na punto, hawa na kumadiskas mo ni magmatinuhon kita sa iyang mga pulong. Pulong sa Diyos pinuhon. So, ato tamang iso sa pag-ampo. Amahan mo ng langiton, salamat sa imong mga pulong na imong dibiling dinhi kanamo. Ako naghangyo kanimo Ginoo nga pinaagi sa imong balaan nga gahom kini magpabilin sa makasing-kasing nga mahimong usa ka inspirasyon aron nga kami Ginoong Dios mahimo nga madasigon og malipayon nga magapadayon o magapabilin sa imong pagatiman nga dinhi kanamo Dios. Salamat sa imong mahigugma ug kaluoy ang tanang lumong kimaya ang ibalik nga kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, hantang ato panahon sa ato ang sung leader sa pag lead sa katapusan ng awit.
Okay, many present to mga love offering at abren to mga hymnals. Hymn number 6, there shall be showers of blessing. So they pang kaya spasus po lang po. Ginoong Diyos, magkapanalangin ka sa matubusan na maghahatag sa ilagin ng Diyos na pipigilitaan. Kung ikaw, Ginoong Diyos, ang maghahatag lumli pa sumala sa mong isahan ng Diyos. Dalay ko ka, Ginoong, sa nanas pato ay magbutang sa mga sinagasin. Huwag kami madasigon ng malipayan. Ikaw mag-bless magtubusan, Ginoong. Sa pagbuhat, hindi Ginoong ang ginamit ng pato. Lili, pinaagin Ginoong Diyos at pinakubuton sa mga tao apat sumala sa mong mga. Ibris, Ginoong, sa gabi mali pa na sa paghahatag. Dalay ko ka, Diyos, na nanas pato. Amen. Sa ito, my name, number 6, there shall be showers of blessing. Yeah, we're gonna na ito ang first row, chorus, and last row. Kung paano sa ating patuloy, kung paano sa ating patuloy, kung paano sa ating patuloy,
Thank you.
ako na ning ikuan, ako na ning ikuan. Live ba ni siya live? Ha? Live ni siya live.